Adlaw na sab nato no mga igsoon ko sa Ginoo. For today's video mga igsoon ato na sa nga pagahisgutan ang kabahin ni karon nga panghitabo diri sa Cebu nga maoy na igugid mayo sa bagyo nga Tino. Daghan ang perspective o mga pananaw sa mga tao nga ang hinungdan daw ngano ang Cebu karon ang gigo kay tungod kuno ang mga tao nga nagsimba og mga Dios kuno sa bagini katinuod mga igsoon. Kay matod pa sa mga istorya nga kay naa kuno dinhi ang imahen kanang gitawag na og Senyor Santo Niño mao na nga matod pa kuno sa Exodo 20 diha ka magsugod sa 4 ngadto sa 5 nga dili kuno ka mag-alagad sa mga rebulto, dili kuno nimo iluhod ang imong mga tuhod ana nila kuno matod pa sa Exodo ug imong basahon kay tungod kuno ana mga Dios ang Ginoo mga bugho nasuko man Ginoo o na nga ingon siya diha nga kay siya kuno magaduaw sa ikaupat ka henerasyon sa mga tao nga nagadumot kaniya. So kung muluhod kuno ka anang mga Dios kanang mga rebulto, mga imahen, kung imuha ko na silang alagaran sa manang pagprosesyon, pag himo og mga pista, nagalagad na kuno kana nila. Nya ningon ang Ginoo nga dili jud kuno na dapat buhaton. Mao na karoy mga dako kayo nga issue sa social media nga ang Cebu daw mao nang giigo jud maayo sa mga katalagman katong linog og bagyo kay naa kuno dinhi ang imahen, naa kuno diri ang mga tao nga nagsimba og mga Dios kun unsa nakatinuod mga igsoon. Pero kamo na gyud mo husga na mga igsoon kung tinuod ba gina dili lang ko mo judge ana mga igsoon. Para ninyo sakto ba gyud o sayop ba gyud kung inigbasa nimo sa Biblia diha sa Exodo 20 diha ka magsugod sa 4, 5 ngadto sa unahan nga gibawal gid sa Ginoo ang pagluhod o pag-alagad anang mga imahen. Gibawal pod ang paghimo. Inigbasa niyo mga igsoon kamo na gyud ang mo judge, kamo na gyud hukom kung tinuod ba nga ang Dios na suko gid maayo nya mao na nga nagpada siya katalagman tungod na pungod siya. Kay kung imo sang basahon diha sa Colosas 3:5 ngadto sa 6 nga may agom sa kapungot ang mga tawo nga nagsimbang mga Dios. So kamo na gyud mo hukom ana mga igsoon. Sa akong opinion kung basahon gini mo ang teksto bawal gyud. Pero ang mga tao lalahi man og mga pagtuo. So respetahan lang ginato ang ilang mga pagtuo kay ang sakto na gid unya ana nga panahon mga igsoon mao na gyud niya ang adlaw sa paghukom. Diha na gid unya mahibalan kung kinsa gyud ang tinuod nga nagsimba og tinuod ngadto sa Dios. Kay kung hilabtan nilang pagtuo masakitan man sila nya mga soko sila. So mao na nga respetahan lang gyud ang ilang mga pagtuo kung unsa ilang nasuod silang kasing-kasing. Ang Dios na ginhibalo ana mga igsoon. So padayon lang gyud sa inyong pagtuo, padayon sa pagpangalagad sa Ginoo. Kung tan-aw niyo sakto mo padayon lang gyud mga igsoon nya maghimo lang kita nga ato lang gitumanon ang nakasulat sa Biblia nga para malipay ang Ginoo nya ang requirement sa kalawasan mga igsoon mao man gid ang pagtuman sa sugo sa Ginoo nga nakasulat sa Biblia. Unya God bless kanatong tanan mga igsoon.